Yes, okay. Kisunan may kadlaw. Once again, anayagi po ninyong lagats kanginan. Telephone pa. Barili Morales and again, may ako gyapong partner diri si Randy Nakurda Tayad. Oy, kumusta ka mong tanan pamati karon? Kabisayan og Mindanao. Asap kita. Always say a prayer. Boy, Lugronyo, kumusta? Diyan na pita sa Bohol, no? Diyan sa Buy Kano Bake Shop. Maayong pagpaminaw kaninyo. Managtapok mo mo ng Buy Kano Bake Shop diyan na pita, no? Okay, si Boy Lugronyo, maayong paminaw og sa iyang pamilya. Kada adlaw gini gikan sa unang radyo, unang balita, maminaw gini buhay hadto na gini sa gabi ina gid, no? Alas 11 gabi mo take off na ni siya. Okay. Bueno, maayong pagpamati once again, Boy Logronyo diha sa Buy Kano. Buy Kano Bake Shop Bohol. Nala. Bueno, ang swatang po kartong hatagan o pagdagad, pinadagin ni sa kaasawa na magtago lang sa nga Lia. Sa sinugdan, nagtuog yun ko nga di na ko makakita og sama ka-romantic o ka-loving ning akong bana nga rin ako. Pero, tinuod ko di ang giingon nga magkadugay, magkalaay. Mamugod ni ang mga panghitabo. Tagdugay chuk ko matog magabii, kay grabe ka-romantic ning bana na ako. Nasa style nga wasad sa ubang mga bana, gusto kay ni siya mupaak-paak sa akong lawas. Mamugod ni ang mga panghitabo. Uy. Nanasad ka ha, sakit pa yan. Ang sabay sakit, Halia? Pinaakan ko eh. Kahinay rana. Kuan... kuan na simhot ra man na, simhot. Simot. Nya day tudang paak. Kana yung paak niyang style. Ano niya, uy? Magganahan mo kunin pakpaak, day? Buhatin na lang kong chikinini. No, Delisard. Kaya para nako, bastos ka ng chikinini. Maka heart attack na. Baya na. Maka-heart attack? Oo. Ano maka-heart attack man? Di man kadagan ng imong dugo. Kaya di man maka-circulate kay mo ang nabaraman ang ugat nga gipaak sa dila. Di na tinuod, uy. Over. Tinood lagi na, tinood na. Wa man lagi magsulti si Dr. Peking Lim na ko anak, bi. Nabasahan na ako sa Reader's Digest. Nahala, sige, paak-paakan lang. Naamang ka ni, mo siya ka ni mong favorite, sige. Oo, mau gini. Oh. Bite, paak-paak, murag insect bite. Nahala, sige, pahala ka. O kining ubos si mundunggan, may ganahan akong pakpaakon. Sige, bahala ka. Okay niya. Gilog ka, wey. Meron ka gilog, uy. Sila ang tingog ni mo. Kadungog niya ng atong mga katabang. Tara nga to, na sila, uy. Makamantao niya si mong agik-ik. Aw, na bahala na sila. Ay. Sige pa, Mar. Sige pa ba, oy? Pakpaaka gihapon ko. Sige. Ayaw na sa sa ubos sa dunggan. Sama sa nung gusto. Oh. Sa dapit na sa kumbugan. Tanan ni, oy, Ingon ni adto ka grabe ka romantic ang akong bana nga rin ako. Ug ang iyang style mao ginang paak-paak sa akong lawas. Ganahan sad ko kay gilok-gilok man. Ilabi na kay may bigote sa ning bana nako. Samot jud ka gilok. Unya dahi adlaw nga dunay gimu ang akong bana. Oh, Mar, parang ano man ka? Muadto tag dentist liya. Sakit kay ngipon ako. Mao pa? Oo. Namangag ka na ra pa. Mauman ko na. Basta, idagdidaran na ta. Magsige na sa tagkapangag. Ipatanaw ta lang nas dentist. Oo, sige. Sakita giday. Tugkan ka na tingalig panuo. Oo, sabay panuok, oy. Wisdom tooth ba? Mau tingali da, mau tingali. Oh, sige. Muad to tas dentist. Narag-dentist Nanamar, palingkurong ka na tingali ay. Muro ikaw ang sunod. Mayo noon kay nagdali ra ba ko? Mr. Eliseo Bomba? Nana, Doc. Lingkod na dire. Ikay sunod. Yes, ma'am. Excuse me, magapamalihog ba, ma'am? Unsa man, sir? Ibilin ko ning paypay nako, ha? Ibilin lang. Paibot sa dekag ngipon, sir? Dili. Unsa ipaibot nimo? Akong dila. Bayo. Kinsay nagpaibot liya? Payot man na, uy. Huh? Ikaw na tingali sunod. Ay, kuyawan mo ko eh. Kasi kuyaw-kuyaw, di relax lang. Ngipon na ba na? Nga, sir. Nga pa gyud. Uy, hala.
Kadakog lungag sa imong ngipon. Kadakog lungag sa imong ngipon. Uy, kadakog lungag sa imong ngipon. Ang ano imong nang balik-balik sa imong sulti, doktora? Uwa man ako balik-balik ka, sir. Ni kuan man, ni iko man ang akong tingog tungkol sa kadako sa imong baba. Hala, ang bayot na huwag sa lingkuranan. Ay, bangas ka. Og nakalitan na lang ko sa gisulti sa dentista, murag natukan ko. Unsa, Dok? Maura gihapon ang mahitabo. Mao nga aron mausa ang gasto. Ilisa na lang nato pustiso ang ipon sa imong bana. Ha? Postiso, Dok? Oh, pustiso. Pero Dok, kining umapustuhan na akong ipon. Makahimo pag-ug ka ng pakpaagdak. Uy, nga nung dili man mahimo. Ligon kay ning pustiso nga akong itaod ni mo, sir. Uy, makapangos ka pa mangganig tubo, ane? Ah, mo ba? Sige na lang, Dak. Sugot na lang ko. Pero, Dok, og mapustisuhan ang ipon sa kong bana, dili ka na hait nga paminahon, Dok? Nga nung hait man, mura gihapon og gipon. Oh, Lia, mahinoon ng kuhan kaning doon ay hait-hait para gilok ba? Dili ba, Dok, no? Ay, Gilok? oy, nindot ka ng hait kay gilok-gilok. sige. Ilisin na lang pustiso ang ipon sa kong bana, doktora. Sige, mubalik pa mo sa sunod adlaw, ha? Preparahon pa man nato ang tanan. Ay, sige. Pustiso na. Okay ra. Og nailisan gyud og pustiso ang ngipon sa akong bana, ubos og taas, pustiso na. Puti na kay ngipon ang akong bana kay pustiso naman. Og dahil gabi nga gipatestingan nako sa akong bana ang pagpaak-paak nako. Kung wa bay kalainan sa dili pa pustiso. Mar, dong. Ngano ba, Lia? Garbuso na Abi kay puti naman kay ngipon. Ay, garboso ba? Oy nga, si Asuswal man gihapon ta? Testingi ko pe. Unsa testingan ba, oy? Bago naman gyud ng imong ngipon, pustiso naman na. Testingi ko pa ako wa bay kalainan ang pustiso og dili. Parehas sa tingali, oy. Testingi ko pa. Sige na dumar. Nala, asa ba nimong gusto, ha? Sa ako lang buko-buko. Sige. Anya? Unsa man? Doon na ba'y kalainan, ha, Lia? Ha? Parehas naman gihapon. Bayot. Unsa to? Bayot ka? Unya, sugo ba kaha sa kalaay o kapuol bakas kami niyoon, day gabi nga, wa dayon mauli si Mar sabay, nanawag ni nako sa iyang cellphone. Hello? Hain ka man, day Mar. Gidakas imong kauban? Uy, unsa ka mang orasa mo pa uli? Ha? Sige, basta baya ha. Papaabot lang ko. Ay, basta kayo magpaabot, gyug ko. Basta baya ha. Okay. Sige, bye. Ay, akalagot ng tawhana eh. Nagbinag-o na da. Nagdugay ng mapauli. Ngano ka ay makalagot. Kimingaw na rin ako sa paak-paak. Ug dahi adlaw nga gidagid sa kong banang iyang kauban sa opisina nga buhimyo sad kaayo ug naong. Part Jim! Hi, my wife, si Lia. Hi. Kuanday, Lia, kauban ako sa office. Mao ba? Bugol mo ni kagagasawa, part. Marag babdos usak buwan, no? Sabay bugol, eh. Drum and bugol core, ha? Mo ba, Part? Twe. O nga ba di mo, Part Jim, kining akong wife, mura sa ni siya glamok nga dunay Zika virus. Handlog ni panyawan ni Mintuwil. Piti ni. Gusto sa kayo ni siya insect bite. Kaya po pakpakong lamok ba? Lahi sa dakong ansawa, part. Nga naman. Dili kontinto og pakpak. Unsa man? Sup-sup, kilikitis pasas niya. Kilikitis pasas. Mao ni paborito niya. Mo din nga dagko kay kay chikini ni Jim. Kay ganahan magkaya na siyang chikinini. Grabe kay akong asawa, oy. Asawa na ko liya, grabe kayo. Basta ang akong lubot, good buhatag chikinini. Grabe naman sa dang lubot, uy. Soy ka na eh. Ha?
Kasuway ka? Wow, uy, lubot yun. Dili man naman, dili na kinin niya de part. Tinigbasa okay. na. Pero lain niya ko asawa part. Kining yang insik bite, insik bite yun iyang gusto. Gusto magpakpaak pa. Mo ba? Mo day nga napustiso ng ipo ni mo, part. Mao tingali. Kini part, sulti akong asawa nga mabitaw gidatag yung kanina sa bahay. Kuy sulti bi. Unsa man na, ha? Unsa man? Kuan, kining, kuan le. Unsa, uy? Mawa tingali mi si part, murag mga tulo ka adlaw din sa tuwa. Ha? Nga naman, Mar? Kuan, magod. Doon na magoy kanang... Mutambong mig seminar sa kompanya, oh. oh. At tumis Boracay. Boracay, Boracay. Ano ya, dili ko. Pero Lia, mo ka na mong mong sa kamo opisina, kining di mi kabalibad. Na, dili, uy. Duda mo lang tanang lakawan ninyo. Mao lagi na tinuod. O ang pagpako niya, ato na ng timbon pag uli na, ha? Di ba? Mao bitaw ha, pag uli na lang nako. Bantay, ha? Oh, Pero nga nung sa Boracay, mangkyod. kuan man gudali kining in aid of legislation. Daan na lang sad ko sa bulatik sa akong bana kay diha man sa bahay ang iyang kauban sa opisina. Nakatuon na lang sad ko. Unya day adlaw nga diha sa bahay ang akong amahan, nangita kang Mar. Pa, ni aman lagi ka. Oh, ano mo niya? Niya bang bana ni mo? Wa man pa, tuas Boracay nag-seminar. Seminar sa imong kigol. Pa, ngano di ay? Nada ka lang sa sulog sa bulatik sa imong bana. Bantay ng bana ni mo ha, Lia. Ngano di ay pa? Halos kada gabi, ha? Masangit na sa bidyukihan. Ha? Usay bitsukihan gud pa? Karaoke bar good. Sabak-sabak. Pa? Na naginting pa sa kong dunggan ang gisulti sa akong amahan bahin sa kong bana nga tuara ang naong sa karaoke bar, kanta-kanta. Mo nga day gabi nga gitestingan gid nako ang akong bana ug tinuod ba ang gisulti sa akong amahan. Miabot ni sa bahay nga murag nagluya gamay, mihigdag diretsyo. Gisuwayan nako. Mihigda naman lang ning bana nako. O man lang kulingi adiri. Dong Mar. Dong. Ano ba hang ano? Tug na ka. Nga naman, ha? Kalimot na kasi mong katungdanan. Katuldanan, ano siya man, Lia? Paaka ko tong be. Ano siya? Ang imong katungdanan nga rin ako. Paaka ko pa. Ugma na lang day. Duka na kayo kung ugma na Daway, lang. kalimot ka na. Sa una, di siya ka mo balibad. Mamaa ka din sa akong liog. Karon balibad na ka. Sige na, Dong Marby. Sige na ang insect bite. Dali. Daw, ay lami. Be na lang, be. Ano ka ba, ha? Paako tabitaw ka. Ano Naay, ka? way lami. Murag ungad lang. Gusto ko paak yun. Naibaw ko bitaw postiso ni ipon ako. Karon na lang, sa una lagi. Ano to ka? Nihagok. Be, nihagok na ka. Nagpasensya lang yun ko. Ug di na sila ing gabi nga miabot ang akong bana nga medyo kapoy ni. Giobserbahan ko lang. Pero gihangyo gihapon ako si Dong Mar nga ganahan jud ko aning paak-paakon ko. Dong, kainom ka? Gamay. Mahigda ako ha. Higda lang. Dong Mar. Hey. Unsa naman sad, ha? Unsa na sad, Lia? Paak-paakan ako, be. Ha? Sige na, paak-paakan ako, Dong. Sige. Mamugos ka man gyud aning paak-paakon ti ka. Ani. Ay, unsa ni? Ha? Unsa ni? Akong postiso. Gusto ko man kagpakpaak. Ha? Ipapaak talang kas kong postiso. Kay gikapoy ko. Nes mong diog, ha? Oo. Isa mabuntag pa na. Bahala ka diya. Makalagot. Postiso na na ako. Postiso. Makalagot, hoy, lami sa mut. Unya, unsaong man ninako ron, ha? Kadudahan ba ning gibuhat karon sa kong bana nga sa una gusto kay siya mupaak-paak nako. Gilukan sad ko. Karon manghagad ko balibad naman.
Gipapaak man lang ko siyang pustiso, uy. Unsa man og kang may pasultihon, Leia? Hello! Good morning, board! Good morning, Ate Pres! Good morning sa tanang nga namati nato karon. Good morning, Dia Bambina! Nga namati nato karon. Hi! Kumusta ka, Dia Bam? Oh, may adlaw. Oo. Sa tanan nga nagpabati ka na mo ron, may adlaw. Si Lia to Cinder. Leia. Oh, kinim ko si Lia, gusto kay pakpakon siyang bana, no? Wa di sad siya ang iyang bana gusto sa kay mo pakpaak. Dili kinini, paak ra gyud. Oh, why dili Paak ra kininihan, gyud, yeah. pakpak ra. Oh, ganahan guys, karon gisakita og gipon na yung bana, gipaibot. Gilisag postiso. Postiso na ang tanang ipon siya bana. Oh, Nya, nindot makapaak kita pa na, gyapon. puti na kayo. Nya magkapaak yapon. Oh, makon, niligo na kay postiso. Oh, pero dili Oh. mo ayo pustiso board oy kun Ha? ka para nako ha. Oh. Mas maayog yung nindo ang imong ngipon original gyud nga imo gyud ang ampingan ka. Dili karon ang mga postiso at pres mo gasto kag mga kuan. Mahal kayo. Pagkanindot piti mahal. Mahal na kayo. Mamauli lang ng taga-Amerika magpapostiso din sa Pero Pilipinas. dili na matangtang. Ha? Matangtang gyapon. Amo ton sa ikuan basta ako ka. Basta Adi, nindot na kayo. Lingko na kayo. Ligo na kuno kayo. Oh, nindot na kayo. Ligon lagi pero aga akong gimin. Ako bang gali bisag magkuhaon lang original magpapostiso lang. Ligon. Oy. Oh. Uy. Mas Munindot ka, magwapo, magwapa ka. Unang kun bati ang imong ngipon Dili. pagpahimutan ka na babag. Mangandam ka da kay ang original mga tagak man gina magkatiguan ka. tinuod na. Mga takpo man oo. gina, pudpud Pero man gina. para na ako, Ha? board, mas nindot ang original. Kung Kana. nindot lang ang ipon. Kung tupong lang. No, di ba? Pero Kung wala malagi, magbag-bag. kuan mong edad, Oo, pangak oo, magika. oo, mapangag yun. Si Inday Sawang Odel, Oo. manaon mo na gipon. Wala kayo, naistra na lang. Oh. Unya si Dr. Si Agnes, Dr. Agnes. Wala ba? Mo ba? Madi ay. Karon ang iyang bana nasakpan niya nga nananghid nga motos Boracay seminar, awa di ay nga style di ay. Doon na sa ikuan, nakabuang na. Ni uli ni nga nakainom, iyang gagay nga dung. Kaning pagpaka ko dong bi, wala kay ganayang bana. Gisamukan, gitangtang ang postiso. Di, Nala gusto gipakag kang lagos. pagpaka, na postiso na ko wala pa. Basag butakan na kaman pa. Ang postiso ba gipapa? Ngano ni undar sa pakpaak. Na may lain. Gikapuya na po. Nanay uyab, Nanay uyab. Oo. Paita sa Kaya taon. akong gili, pag ni Gina, dili sang wing. Palailain ba? Palailahi lang. Pero Mga na- kato kung Like, gitangtang what ko do niyang pustiso, ang lagos, okay raman talang lagos pang pakpak. Gilok, mas Ngilo. Ngilo. Na. Oh. mas gilok ang lago sa tibre. Eh. Ikaw Mao na to. dia. Ah, Nga kuan, Lia. Kaya kanalo matinal postiso. Nindaw ta na mo. Ha? Ang Listen lang. mayo na pustiso iyan na ng Hulman board ipapakpak sa iya, di ba? Oh, murag ka na ba nga na ba? Kanang Kisa ba nagpadaan ni board? Si Lia. Si Lia. Ang yung problema kay wala siya pakpaka. Ang postiso dali gipapaak. Na, sabi niya, siya magunis pustiso. Ipakaw na siyang bana. Ay, pakpak. Dahil hanggang sa ning banaha, oy, pakpaka sa Pulaan na. tao na Lia, oy. Wala na tibre. Pero yun niya, pulaan kay asawa man. Hindi, oy. Christian sa iyang mga buhok. Sige, kanan lang Lia, no? Nala Hindi, niya, mahimo pero... na. Ang iyo alay kung ganahan. Gano'n ba siyang ganahan magkagpaak-paak na anad na lang ka? Nanad siya. Paak-paak? Nito tinapakpaak eh. Uy. Gilok nga kuan. Mo ba? Oh, lahi sa nagkinini. Paak-paak. sad. Ang paak-paak, Wala way tilaw lagom. na. Way lagom. Ha? Ang chikini ni raman to'y ako nakuha, hindi man ang paak-paak. Tagsaram ng paak-paak. Kasuway ka sa kinini ate pre. Ambot ay sa ako naman sa nang nahibawan lan gulyat ay experience sa uban nga misulti experience sa uban, o bitaw. nga makakita ko pero laing kita na na magchikinini ka sa Laing, liog bitaw, uy bastos kayo nga Mas maayo, ana ari sa Hawa. kanang mga tao makakita nimo nga ari sa liog Dughan mo ninindot sa kinini. kana di ka makita ari pusod ari buko-buko Ang sa'yo na day, Ano, di ba? Lubot. magpalitas ni Lia kuan board kanang kinataw sad nya ipapakpak kay uli na siya sa ayaw ba na. Pero na artificial. Bedili uy Ipaak ito. Pero na katong from wonder. Okay. Nala? Nala? Sige na lalaw. Wala tayo mahimo na. Ha? Panguha lang wala nga, na. pakpakon gapon ka, pero ayun na lang pag, ayun na pag anad ang pakpak, uy. Ikalay paak ni mo. Umalitaw. So, pagpaak. Sige, Lia, salamat. Simong pabrakat atong tulabanon. Kura ko ang puzzle.